Cagayan de Oro City LGU nagpagawas karon og kamaduan nga pagbawal sa tanang leisure activities sa mga beach resorts, hotels ug uban pang patigayon sa syudad tungod sa nagkataas nga kaso sa COVID-19. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Gipagawas sa Cagayan de Oro LGU ang Executive Order No. 46 of 2021 nga nagdili sa leisure activities sa mga beach resort, hotels ug ubang pang susama nga patigayon sa syudad. Ubos niini, bawal ang booking nga may kalabutan sa family reunion, birthday, group o organizational parties, foam parties ug ubang pang susama nga okasyon. Giklaro sa LGU nga dili kuno kini total closure sa maong mga patigayon. Ginatugutan gihapon ang bookings sa mga hotel kung may kalabutan sa trabaho. Gihimo matod pa kini isip lakang sa syudad aron mapugan ang padayong pagsaka sa COVID-19 cases. Like kung hotel accommodation ka, allowed man ka nga magpasulod diha sa imong negosyo kay naay matulog nana. Of course naay mga events ka ng mga function rooms. Gialaw sab na kay naamang goy strict jud kaayo nga number of people lang. Gani kining usa ka beach resort nga anaa sa Barangay Bonbon, ang temporaryo kining nagsirado tungod na sab sa kamanduan. Sa lugar, wala nay bisan usa ka bisita nga naligo sa dagat. Wala sab mga trabahante nga nabilin sa mong resort. Gipatuman kini sugod niya tong Mayo 24 ug magpadayon hangtod dili bakwion sa lokal nga kagamhanan. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.